mahimo ba? Natagaan ko nimo og tubig aron akong mainom. Oh, Makainom ba ko sa gikaos mo nga tubig? Hudiyo ka. Og ako sa Marianon. Nganong mangayo ka man ako og tubig nga mainom? Kung nasayod ka pa unta sa dasa sa Dios, og nahibaw kung kinsa kining nangayo nimo og tubig, mangayo ka gyud unta kaniya, og hatagan kaniya tubig nga naghatag sa kinabuhi. Wa kay timba og lahom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Ang muinom nining tubiga, uhawong pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayon uhaw. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig, og kinabuhing walay katapusan. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Sa kalibutan nga puno sa kasaba, kasamok ug kabalaka, aduna pa'y usa ka tingog nga naghulat nga paminawod. Tingog sa kukma, tingog sa pagpasaylo, ug tingog sa kamatuoran. Niining panahon sa Kwaresma, atong balikan ang usa ka sugilanon nga dili lang kasaysayan, kundili usa ka sakripisyo nga nagpadayon hangtod karon. Usa ka tawo nga mitubag sa sala sa uban. Usa ka gugma nga andam mo antos bisan walay pukti. Og usa ka krus nga nahimong simbolo sa paglaom. Ang RMN Production Center ning adlaw sa atong paghandom sa mga kasakitan ni Ginoong Hesus sa krus. Mopahinumdum kaninyo sa makausapa ug mopukaw sa inyong mga hunahuna ug kasing-kasing. Ani akining tinuyo nga sugilanon nga sinuwat ni Randy Padayaw Suson nga nag-uluhan ang gugma hangtod sa krus. Sa usa ka hilom nga gabi sa Nazaret, usa ka misteryo ang ipadayag, ang pagsugod sa kaluwasan sa katawhan. Maria! Maria! Kinsa ka? Ngano nga, murag mihayag ka. Nagdamgo ba ko? O, tinuod pa ni? Ayaw kahadlok, Maria. Ikaw gipili sa Ginoo. Sa tanang mga babae, ikaw ang giisip nga takos sa usag kadakong buluhaton. Ako? Apan usa lamang ako kayano nga babae. Unsa may akong mahimo? Magmabdos ka, ug manganak ka og usa ka batang lalaki. Tawgon siya og Hesus. Siya mahimong dakong hari, dili sa kalibutan lamang, kundili sa kasing-kasing sa katawan. Pero, wa pa man ko'y bana. Unsaon man ako ini? Mukonsad kanimo ang Espiritu Santo, ug walay imposible sa Ginoo.
Kung mao kini ang kabubuton sa Ginoo. Kay ako, alagad man kaniya. Bisan lisod sabton. Bisan dili ako andam. Mudawat ko. Matuman unta ang tanan. Sumala sa iyang pulong. Apan dili sayon ang pagdawat, ilabi na ni Jose. Maria, unsa bang imong gisulti? Maptos ka? Unsa ang nagkus pagtuo ini? Maria, nasakitan ko. Pero, naglibog sab ko. Jose, wa ko'y laing masulti kung dili ang kamatuoran. Dili kini sayo pa. Dili kini sala. Plano kini sa Ginoo. Plano sa Ginoo? Sa iyang pagduha-duha, gihatdan usab siya og pahibalo sa Ginoo. Jose, ayaw ka hadlok pagdawat kang Maria. Kaya ang bata nga ana siyang sapakan, gikan sa Ginoo. Oh, Maria, pasaylo ako. Pasaylo ako sa kong pagduha-duha. Di pa ginako masabdan ang tanan. Apan, mutuo ko. Panalipdan ko ikaw, Maria, ug ang bata. Salamat, Jose. Salamat kaayo nga dili ko mag-inusala. Sa ilang pagbiyahe padulong sa Bethlehem, kapoy ang lawas. Lisod ang sitwasyon. Ug walay tagbalay nga midawat kanila. Ang mga pultahan nagsira. Ang mga suga napalong. Apan sa usa ka pasungan, didto magsugod ang milagro. Ug sa usa ka gabi nga mamingaw, natawo ang manluluwas sa kalibutan. Jesus, akong anak. Bisan sa kalisod nga imong gigikanan, nasayot ako. Taas ang imong patulngan. Ang hari, nagpakataos sa kalisod. Kinsa may makatuo ini? Mitubo si Jesus dili lang sa edad, kundi sa kaalam ug gugma. Ug sa dihang miabot ang panahon, nagsugod siya sa pagtudlo. Kamu nga nangaluya, duol kamo kanako. Ang gugma sa amahan, alang sa tanan. Magtutudlo. Unsaon mo na pagigugma bisan sa among mga kaaway? Pedro, sayon lang ang paghigugma sa nagmahal kanimo. Apan ang tinuod nga gugma, makita sa pagpasaylo, bisan sa kasakit. Lisod man magtutudlo. O, lisod. Pero mao ka na ang dalan sa kaluwasan. Unsa may akong buhaton? Naglibog ko ini. Si Jesus bigod ang among paglaom? Kung ihatag ni mo siya, hatagan ka na mo og bayad. Pila ba sab? Hatagan ka na mo og katluan kapilak. Sige. Sa katapusang gabi, nagtapok sila. Apan wa sila masayod, nga kini na ang katapusan nilang panag-uban. Gusto ko nga mag-uban ta karong gabi una. Kay dunay mahitabo. Magtutudlo. Nganong murag bugat man ang imong tingog? Usa kaninyo ang magbudhi kanako. Ako ba? Magtutudlo? Gipamulong mo. Ug sa dihang gikuha niya ang pan, Ini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Og kining bino, mao ang akong dugo alang sa pagpasaylos sa sala. Magtutudlo, bisag unsa pa'y mahitabo. Ubanan ko ikaw hangtod sa katapusan. Pedro,
sa dili pa mo tuktugaog ang manok. Ilimod ko nimo sa makatulukay gayon. Di ka na may tabo magtutudlo. Andam kong mamatay, uban ka nimo. Sa hilom nga kagabhion, ug sa hilom nga dapit sa hardin sa Getsemane, mikanaog si Jesus, uban sa iyang mga tinun-an. Ang gabii mabugnaw, ug ang hangin bugat pamation nga murag nagda sa kasakit nga hapit na moabot. Gibilin niya ang uban sa layo ug nag-inusara siya. Bugat ang iyang kasing-kasing, ang kahadlok, kasakit ug kabalaka, tanan iyang gibati, isip usa ka tawo. Amahan, kung mahimo, ipalayo kining kupa, gikan kanako. Nahadlok ako. Nasakitan ako. Apan, dili ang akong kabubuton ang matuman. Kung dili, ang imo. Sa iyang pag-ampo, ang iyang singot nahimong sama sa mga patak sa dugo nga nahulog sa yuta. Ug samtang siya nag-ampo, ang iyang mga tinun-an sa layo nangatulog. Wa masayod sa dako nga pagsuway nga nagpaabot. Gikan sa layo, misiga ang mga suga nga sulo ug madungog ang tingog sa nagkaduol ng panon sa mga sundalo ug mga bantay sa templo. Nag-una kanila si Judas, ang tinun-an nga kaniadto, nagauban sa Ginoo, apan karon nagdala sa timaan sa pagbudhi. Magtutudlo. Judas, gihagkan ba nimo ang anak sa tao? Aron itugyan. Ano siya? Dagwa siya! Dagwa! Magtutudlo! Buhayin ninyo siya! Buhayin! Ang akong nungkan! Atay! Pedro, ibalik ang imong espada. Ang tanan nga mo gamit og hinagiban. Sa hinagiban usab, mamatay. Pahikapa ko sa imong dunggan. Ayaw kadlok. Ang kaluoy, labaw pa sa kasuko. Wala! Nabalik akong dunggan! Bisan pa sa kagubot, gipakita gihapon ni Jesus ang kaluoy. Pagkahuman sa gabi sa pagbudhi, gidala si Jesus sa hukmanan sa mga kadagkuan sa mga kaparian, padulong sa palasyo ni Pilato, sa Jerusalem. Ug si Pedro, misunod apan naa sa layo, puno sa kahadlok ug kalibog. Hoy! Di ba ikaw? Usa sa iya mga kauban? Dili, oy! Wa ko makailanan niya! Sigurado ko, kauban ka gud niya. Wa ko makailanan tawana! Wa! Tinuod yun. Nag-ilamin mo. Kauban ka gid niya. Usa ka kagalilian. Tingnan ko na kamong gawa. Wa ko makailan niya! Wa! Oh. Pedro, sa dili pa mo tuktugaog ang manok. Ilimod ko nimo sa makatulukay gayon. Ginoo! Unsa man kini akong nabuhat? Og si Pedro, mihilak pag-ayo. Ang iyang grabe nga pagtuo napildi sa kahadlok, apan ang iyang kasing-kasing naghinulsol. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Di pamulong muna. Apanwa ako'y nakita nga sadaan kining tawhan. Ang tingog sa katawhan nagkakusog, nagkahiusa,
og sa kahadlok sa kagubot og sa maisog ng katawhan, gitugyan ni Pilato si Jesus aron ilansang sa krus. Aniya kining tubig. Hugasan ko ang akong mga kamot. Timaan nga wala ako'y labot sa kamatayon nin tawana. Og didto magsugod ang dalan sa pag-antos. Ang dalan padulong sa krus. Ang inosente gihukman, ang walay sala gisilutan. Tarawan ninyo! Tarawan siya! Didto gisugdan ang walay kaluoy nga pagpaantos ni Jesus. Matag latigo, usa ka pinakasakit. Matag hampak, usa ka pagpaubos. Bisan pa sa ilang pagbiay-biay, apan si Jesus nagpabilin nga malumo. Human sa way kaluoy nga paglatigo, gipas-an ni Jesus ang krus. Usa ka bug-at nga kahoy nga magdala kaniya padulong sa kamatayon. Bangon! Bangon! Lupasan na ang imong krus! Sa kakapoy og kasakit, natumba si Jesus tungod sa kabug-at sa krus nga iyang gipas-an. Apan, walay kaluoy ang mga sundalo. Ayaw ka mo paghilak, alang kanako. Kundi, alang sa inyong kaugalingon o sa inyong mga anak. Bisan sa iyang kasakit, gihuna-huna gihapon niya ang uban. Ug sa ilang paglakaw, nagkaduol na sila sa dapit sa kamatayon, ang lugar nga gitawag og Golgota. Jesus! Anak! Ngano kinahanglan man nga mahitabo kini po? Inahan, magpakaligkon ta. Ayaw ko balaga. Ni ako. Di ka na ko pasagdan, inahan. Dili na ko maantos ang pagtanaw sa iyang kahimtang. Luoy kaayo siya. Jesus! Anak! Natumba siya pag-usab, ubos sa kabug-aton sa krus. Tabagan na to siya! Ang usa ka inahan nagtan-aw sa iyang anak nga nag-antos. Apan wa siya'y mahimo, kundi ang paghilak lamang. Si Juan ug Magdalena nagpabilin sa iyang kiliran, mga saksi sa kasakit ug sa gugmang walay sukod. Sa dapit nga gitawag og Golgota, gidala si Jesus aron ilansang sa krus. Ang dapit nga napuno sa kasaba ug kasakit nga dili masukod. Matag hapak sa martilyo sa lansang, murag gilansang usab ang kasing-kasing sa mga nagtan-aw. Anak ko! Usa na yung taon! Maluoy mo sa akong anak! Anak ko! Ginoo ko! Kaluoy ni mong tanahon! Inahan, aniyar ko. Dili ka na ko biyaan, inahan. Samtang gipatindog na ang krus, si Jesus mitan-aw sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gihigugma. Babae, tanawa ang imong anak. Anak, mao kini ang
imong inahan. Samtang nagbitay si Jesus sa krus, wa siya mag-inusara. Sa iyang duha ka kilid, anaa ang duha ka tulisan, mga tao nga gihukman usab sa kamatayon. Di ba nga gamhanan ka na? Kung tinuod ka gamhanan ka, luwas na ang imong kagalingon! O kaapil lami! Huwag ka ba'y kahadlok sa Diyos? Pariya kinagsilot. Pero kita ang angayan ni Ili. Apan siya, huwag kibuhat ka dautan. Ug mitanaw siya kang Jesus. Ginoo! Hinumdumi ako. Kung tuwa ka na sa langit. Sapagkat tinuod, sortihan ko ikaw. Kayong adlaw, makauban ka kanako sa paraiso. Sa tunga sa kasakit ug kamatayon, nagpadayon gihapon ang kaluoy ug ang pasaylo. Ang iyang lawas nagkaluya na, ang iyang ginhawa padulong na mapalong. Ug sa usa ka gutlo sa hilom nga pag-antos, Wow! Ako! giwa ko siya. Ato pa magsuka. Ato pa magsuka. Apan imbes nga tubig ang ilang ihatag, suka ang ilang gihatag kaniya. Ang manluluwas giuhaw. Apan ang kalibutan, wa mo tubag sa iyang tinuod nga panginahanglan. Ug hangtod karon, nagpadayon gihapon ang iyang tingog sa matag kasing-kasing. Giuhaw sa pagbalik sa mga tao ngadto kaniya. Apan bisan pa sa tanan, wa mapildi ang iyang espiritu. Natuman na. Usa ka pulong apan nagdala og kahulugan sa kaluwasan sa kalibutan. Ang tanan niyang giantos, ang tanan niyang sakripisyo, natuman na. Sa imong kamot, itugyan ko ang akong kalag. Ang anak sa Diyos namatay, apan sa iyang kamatayon nataw ang paglaom. Sa iyang pag-antos, midaog ang kaluwasan. Ug sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi, midaog ang hustisya. Were you there when my Lord? Human sa kamatayon ni Jesus, daw mingiub ang kalibutan, ang kahayag napulihan sa kasubo, ug ang paglaom daw natabunan sa kangitngit. Anak, nganong ingon ini man? Ngano man? Ang kasing-kasing ni Maria napuno sa kasakit, ang iyang anak nga iyang gikugos kaniadto, apan karon wala na'y kinabuhi. Ilang gibutang ang lawas o gitabunan ang lubnganan sa usa ka dakong bato. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow. Ug sa dihang nasirad ana ang lubnganan, murag natapos na ang tanan. To see the man condemned.
Apan ang sugilanon, wa pa mahuman. Sa ikatulong adlaw, adunay hitabo nga muusab sa tanan. Sayo pa sa kabuntagon, mibalik sa lubnganan sila si Maria Magdalena. Ang ilang tuyo, maong nga tapuson ang pagatiman sa lawas ni Hesus. Unsaon man nato pagpaligid sa bato nga nagtabon sa lubnganan. Apan, sa ilang pag-abot, ang bato napaligid na ug ang lubnganan naabli na. Ginoo, ngano man ni? Asa na siya? Ayaw ka mo kahadlok. Nangita ba ka mo ni Jesus nga ginansang sa krus? Wala na siya dinhi. Nabanhaw na siya. Ha? Buhi siya? Buhi ang Ginoo? Maria Magdalena, magtutudlo. Buhi ka gidi ay. Sa dihang iyang nadungog ang tingog, iyang nailhan ang Ginoo nga iyang gihigugma pag-ayo. Buhi na. ayaw ko hikapa karon. Apan lakaw, isulti ngadto sa uban nga ako buhi. Ang krus dili katapusan, ang lubnganan dili kapildihan. Kaysa ikatulong adlaw, mibangon si Jesus gikan sa lubnganan. Sa iyang pagkabanhaw, ang sala nawagtang, ang kamatayon napildi, ug ang kinabuhi midaog, ug hangtod karon ang iyang mga saad nagpabilin nga ang mituo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Og dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon nga naghulagway sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga naghatag og mensahe nga sa matag kasakit nga atong magian hinumdumi adunay kahayag sa tumoy sa kangitngit. Sa matag kapakyasan, adunay bag-ong sinugdanan, ug sa matag luha, adunay kalipay nga nagpaabot. Gihatagan og kinabuhi ning mosunod sa papel ni Ginoong Hesus, John Puhanes, Maria Jelly Haka, Jose O.J. Kumpok Rakasa, Magdalena Carol Marie Hikain, Pedro Ray Arellano, Juan Jeffrey Gabunada. Sa papel sa anghel, Dino Berungan Eliseo, inabagan ning mosunod, J. Badayos, Janjan Lara, Alduin Nacorda, ug Marites Albores. Kining maong sugilanon gisuwat ni Randy Padayaw Suson, music and sound effects, Rantrax, mga tunog ug kasikas, Ricky Garing, recording editor, Ariel Mancao. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy Padayaw Suson magkaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Nara siya kauban ang iyang mga magtinunan. Uso ba ato kitapon? Ato siyang dikton. O pangutana, siguro sige suko ka na to sa mga parisiyo. Tana, ato siyang panunan. Magtutudlo. Doon na may tuyo ni mo, magtutudlo. Sige. Sulti ka mo. Magtutudlo. Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa tinuod may tungod sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Dili ka manumbaling sa ginahuna sa mga tao, kay dili ka man magsapayan kung kinsa sila. Busa, sultihi kami kung unsa ang imong nahuna. Supak ba
o dili sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma. Mga tigpakaaron ingnon. Op. Nataglanan man niya. Pagkilong niya, aron di tamasakpan. Padool ka mo kanako. Pakit ako sa kwarta nga ibayad og buhis. Niara magtutudlo. Kangkin sa kining naong nga ni sa Sinsilyo. Kang emperador Cesar. Balik kami. Ug pahibaw ang mga tao nga nagsugo kaninyo. Ihatag kang Cesar ang alang kang Cesar. Ug ihatag sa Dios ang alam sa Diyos. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagbalaan ning Semana Santa. Ang RMN Drama Production Center mudalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon nga atong gipahaong ning adlaw sa pagpamalandong. Panginoon, tulungan mo ako. Mga panultihon, Kapitulo 22, versikulo 8. Kadtong magapugas og kasalanan, nagaani og kalisdanan, ug ang baras sa iyang kasuko, makawang. Kasalanan ko, aking Ama, dinggin mo. Mga kasama, aniya kining sugilanon ni Alan Goliath Lacorda ug gibuhatan og duwa sa radyo ni Teresa Tirol. Sugilanon nga naguluhan. Diyos ko, hain ka. Nang mawala ang hala, bukal ng tubig. Puntangan dayon na ako ni bugas wise. Hala, wala naman day bugas. Atuon ako si Mama Lina sa likod sa bahay nga nanlaba. Ay, daghana pa na akong labhanan. Kanus apa mga kumahuman ini. Medyo gutom na bayada. Nakalungag na bakas Rino. Malina! Ah, Rino, sa man nakalungag na ka? Kagigutom na ko. Wala naman day tayo bugas ma. Ibukal na ba yung unta akong giinit na tubig? Magbuyok ta unta ko. Ay, pastilan. Asa pa man is papa ni mo akong gisugog bugas? Aw, ipalit pa din si Papa og bugas ma. Pero ganina na to. Ano wa pa man mabalik? Aw, paggun ko sa tong kayo sa abuhan ma. Aron dili makasang sugnod. Hey, ako na. Kay kaya na to nako nya sugbaan to nako buwad. Ug ikaw lakaw, apasas papa ni mo gain na to aron makalungag na ta. Oo ma. Wow, pre. Wa man makainit na to ang usa ka lapad, pre, gusting. Pitaw, alangarin kayo. Igpapalitan man ko to sa kakilo bugas. Pero mas lami man ang bino kaysa bugas. O nga, ako na lang, lagi papalit ko sa kalapad. Lugawan, pre. Ipalit din mo bugas? Saan niya, lapad na ito niyo, palitin noon? Bugas na himong lapad. Pero ang tamahubog. Nangang manuntaan eh. Paita kinabuhiya eh. Uy lami. Uy asinso. Ako ilepon no, be. Punan tali mong usa ka lapad. Ato ilisan og taas nga liog. Kikinom dong kay taas nga liog, pre. Ha? Brad, di ta mangang. Ikaw good bay. Mas lamiling makainom tagwa pa iso nga tuntian kay gusto kay tama ba. Kana, man importante. Palit ni guro to. Sarog dito may gawa ni. Kung hubog na kita, ay tabla ka. Luna pa'y lain. Nga kaning tamas bino, ako'y bahala ni mo. Sa? Taka na ginong kwartay. Sa may negosyo ni mo? Panulis, panguot. Negosyo, gutahon. Di na negosyo eh. Trabaho ng panulis o panguot. Banga agin ni mo, pre. Palit na dito. Sa naman eh, Pa, ang bugas ko no. Pa, ingon ni Mama. Kaya di bukal ng tubig sa lungagan. Hoy! Ay pagsamok rin ha? Uy.
Kung ibukal na lungagan, ako, bukal sang dugo makakita ni mo. Dali, ikaw na ako ilunos ka nilong buhanga ka. Wala dito! Sugo, magumama pa. Igutom na siya, para makapamahaw na kuno ta. Kina di ka pauwi! Huli! Pa! Manupod man ka. Naumod nung kusyuta. Oh, nganuan? Reklamo ka? Ha? Reklamo ka! Pauli na! Oo pa! Sambog ta. Palit ang inom. Malina! Nasa man ka? Paano man ka? Hain naman bugas. Si Papa, ma. Nag-inom sa tindahan. Gipapauli ko. Unya, gano'n naghilak man ka? Nagdugo pa lagi ng tuhod ni mo. Diyos sa manay ka niya, ha? Gitukmod ko niya. Huwag naumod ko siya ta. Unsa? Huwag ibutasan ni imong amahan, oy. Dini ka lang, ha? Kaya paso na ko. Animal ng tawana. Tugay, sakita sa kong tuhod, oy. Uy, suga, eh. Isog, pre. Isog pa ni mo. Aray mo, pre. Uy, naunsa man taong kang gisugo bugas. Uy, nga nag-inom man ninuong ka. Ibaw ka na laba ko. Gigutom na taong ko kang imong anak. Ikaw din nag-inom-inom lang ka din, he? Bebe, abi na kwarta, be. Para bugas. Pre, iya pa sugay sa usawa, pre. Kita mo. Uwaw ko na. Hoy, Lina. Pauli, ha? Pauli, taparon ko ng buwanga ka. Ang binang kwarta, kaya ako lilipalit og bugas. Ako gipalit og bino! Hulot na! Dahil mo, usaram ka rin na kalapad. Unsa? Kasabahis ko ni mo, eh. Kay baho kang wa na tayo laing kwarta. Unya imo pa yung gipalit og ilimnon. Unsa man tayo, kauno na to iniron, ha, Agustin? Nga para palit og bugas, imo man hinuong giinom. Uy, ay kung pagkauwaw yan, ha? Pauli na! Pauli! Ang pilaging kwarta! Kiingnan na kang wa na! Oh! Usama na yung butilya, pre. Ha? Pauli! Dali, nabayot ka nun! Pauli! Lihayay! Lihayay! Pauli na! Sa to! Malay! Pre, Gusting! Asam ka, pre! Tiwas ang ilong, pre! Pre! Ako na hinahinay og tiwas og labahan ning gilabhan ni Mama. Kay wala pa man sila. Tagay! Tagay! Agay, Gusting! Agay! Mama, ikaw di Papa si Mama. Pa! Uwi na si Mama, pa! Tagay naman! Agay! Agay! Gusting! Uy! Ay, pagkapila-pila! Ay, pagkapila-pila! Gusting, usa pa! Ayaw hilating bata! Dali, sa kanistas! Dali mo! Nila ko po, Gusting! Inlanta ka ngayaw ko kapasa-pasa kung nasa ko! Ha? Ha? Salvahis ka! Sugad ka na nagbisyo niya na drugas! Pero minalagyo ko ni mo ang kulataon! Huwag kailamot kung magbisyo ko! Kaya di pa siya asawa! Ayaw na lang kulatahan si Mama, pa! Luhay na kayo siya! Utro pa ka bata ka! Berlaban ka na! Suwan, lama ka! Ano ba ka? Ayaw na pati ang bata! Panuhay ko! Panuhay ko! Ay! Usaw ko na ng butilya, Lina! Ay! Timulan lang akong us butilya! Dugo! Kasamat ko! Musuko na rin ka, ha? Musuko na ka, direct! Animal! Ganong imo kong gialsa, salvajes! Ay, hagbukas! Bista na buwang ka! Direct! Ayaw po! Ma! Malina! Hala! Nagadugoy mo ako, Ma! Nak! Ma! Ma! Hala! Wala na nagliyok si Mama! Ma!
Dong Reno, tana. Nalubog na natos mama nimo. Mama uli na ta, Dong. Naglagot ko ni mo pa! Pagitaon niyo, di ka pa! Unang adlaw ros imong klase. Kinahanglang maminaw kas imong maestra, ha? Grade 6 na ka. O, kiniragyo imong baon. 20 pesos? Wa makulaing kwarta, Dong. Sobra na akong dipalit og bugas nga usa ka kilo. Halina sa tong saging saluyo nga akong gituba. Nagpalit po kog buwad para isubak sa utan karong hapon. Salamat la. Sige, adto na ko la. Halina sa tong saging saluyo nga akong gituba. Nagpalit po kog buwad para isubak sa utan karong hapon. Salamat la. Sige, adto na ko la. Mana mong klase. Muli na lang ko. Maglakaw lang gyapon ko pauli. Niya pa man ang 20 nga hinatag ni Lola. Kay wala ko man yun ito ganihina. Ako nang niipalit og saging matikaan sa gawas. Gutom na gyud kayo ko da. Naan ako sa gawas. Tuarang ng ligyag saging. Ipalit ko. Yara akong 20 ay. Uy! Aligod! Ha? Ako? Igso ko man dinangin. Ano man? Ikaw lang gitawag. Ano man? May kuhod ka sa mong bulsa sa mong kwarta. Ang binabi. Ha? Ano man? Ako man eh. Ipalit man nila akong saging. Ka nagtabi ni mo eh. Ang binay mong kwarta. Ayaw lagi. Ipalit nila akong saging. Kaya wala ko ipaniod to. Oh! Di din mo yata ka? Aray! Imo kong gisumbaga? Ano man? Ramo ka? Ramo ka? Ganun man, reklamo ka! Reklamo ka ba? Hagdas bintana buhanga ka! Hayop ka! Kinibol pinitong ka kunin mo! Bata! Ginugam na ng bata! Ginugam na ng bata! Mudagan ko! Mudagan ko! Buksan yung bata! Hain ang akong apo! Dong Reno? Lola? Nga naman ito, nga? Usabay na hitabo, ha? Naunsa bataw kag bataa ka? Di pagipahi magnuan bata ka, pagikan ni mo nga dili ka mangita og away. Apan karon, nakapatay ka na hinuon. Namatay ang bata nga imong nadungkapan, kay saliog man na iko, og daghang samad. Unsaon man ako iniron, ha? Ha? Day, unsa may mahitabo sa akong apo, Day? I-detain siya din sa DSWD manang. Kay sasama niya pangidaron, dili pa man siya mapriso. Adunay balaod nga juvenile law sa dili pagpriso sa bata nga nakahimo og krimen nga nag-edad og 17 pa ubos. Apan, kinahanglan kini monitoron ug anhi kini ibutang sa DSWD. Maobat ay, ma'am. Salamat, ma'am. Dong Reno, apo ko.
pabaya kang wa mukaon, sukad ka kipiyaan sa imong lola. Masakit kani ka na. Oh, tawadan na ni o. Kan-a. Salamat. Ngano di ay nasud mang katingi. Unsa di ay imong sa? Nakapatay ko. Ha? Nakapatay? Pero di ko gusto nga makasa ko. Nasud lang sa akong unang-una ang naitabo sa akong mama. Nakita magod na ko ang naong sa akong papa sa bata nga akong nabatay. Ha? Unsa di ay naitabo sa imong mama o papa? Tala buwan ka! Puntag naman eh. Kanunay nga magbalik sa una-una ang mga hitabong. Bisan sa dam ko hasulon ko. Ayaw ka bala ka ba? Wa ko malimot. Pangitaon ko gid siya. Gipanhi ko nimo. May tumbahon ka. Kinsa? Inang milas litrato. 50,000 ang piso ng bayad. Puga aking tawana sa limpyong pagi. Good morning, sir. Pipito, sir. Dili mayong morning ng butaga. Lain nasab ang gipatay. Aning kriminal nga hangtod karon wa pagibadakpi. Wa ba mo impormasyon? Ha? Nga nakuha SPO to Samuel Velarde? Posible ta sa ato mga tao, sa ato mga aset. Wa ba sila kasayuran kung kinsa kaning maong kriminal? Sir, walang magtanga atong mga tao, sir. Nagimo kami dugang investigasyon, sir. Aron may bawaan mo kinsa kayong tawana. Sige lang investigasyon. Apan way resulta. Kinahanglang dublihon ninyo ang inyong mga lihok, ha? Aron madakpan kinitaw na. O kung pa, kining pagkuyanap sa drogas, way kahumanan ang problema sa drogas, ha? I-apil kini sinyong malakaw SPO to Samuel Velarde, Yes, sir. Ni Kanor Pipito. Buhato na mo ka na. Sa labing madaling panahon, SPO to Samuel Velarde. Ha? Nakadungo ka? Sa labing madaling panahon! Samtang wapay patrabaho. Balik ko na ako sa nandan akong trabaho din sa carbon market. Isip kargador. Kargador lang una si Rino Butangiro karon. Oh, kanang tindira ugutan nun. Si Lia ka na. Ibutang sa nina ko kung kikarga. Lia! Lia! Kinsa ka? Ay. Oh. Rino, ikaw? Ay, salamat. Nga nakailaghihapon ka na ako bisag nagkabulingit ko sa pagpangalasan ako din sa merkado. Huwag kagihapon mo usab. Gwapo ka lang gihapon. Hala no? Lito usad. Kining karon pata ka makita din eh. Bago lang ko nagkuyog-kuyog sa akong iyaan nagpanindaw ko tanon din sa carbon. Ah, di ay? Pwede ba tayo manuroy? Pero dili pa karon ha. Kuan lang sa imo lang yung bakante. Ha?
Sige ba? Karong Domingo, dungan tagsimba. Simba? Wa pa man magsugod ang misa. Mag-ampo sa ko, ha? Miluhod si Leah. Muluhod ba sa ko, no? Nasukad, wala si Mama. Wala magi ko makasulog simbahan. Muluhod lang ko kapilo eh. Dahil maawa kong Leah. Nga siya nag-ampo ni ako, ha? Pipiyong si Leah siya mga mata. Nag-ampo siya. Ako. Masa may akong iyampo? Ang dakong Santo Cristo sa may altar. Ingon usa. Bitanaw siya nako. Isudyaan baka ko niya sa ako mga napatay. Paselo lang ko. Trabaho lang. Walang personalan. Pero kining babae nga nasa kong tupad. Pwede ba nga pangayoon ko ninyo isip akong asawa? Ay ikon akong tinigom gikan sa bayad sa akong mga napatay. Isip hired killer. Kung sugtong lang ko niya, minyuan ako siya o mulitayan ako sa akong pagka-hired killer. O ikapoy na ko pinangita niya. Imo siguro siyang gilikay na ako, no? Aron dili mapunan ang akong mga napatay. Asa ka magtago kung nagdudlo na ako sa pagkakriminal. Police Senior Master Sergeant Samuel Velarde reporting for duty, sir. Unsay balita, Espiritu Velarde? May kalambuan na ba? Naibawa na namo kung kinsa ang kriminal sa sunod-sunod nga patay, sir. Kining niyas picture, sir. Mao kaning nasairan sa atong asit nga naghimo sa dagang patay, sir. Ay, pangitaa og dakpa kining kriminal. Kung dili mo surrender, nasayod na kamo sa angay ninyong buhaton, ha? Liwag lang kamo. Move! Yes, sir! Igo-igo na siguro ning ako natigom aron nga miniyuan ako si Leah. Nalipay ko nga akong gisugot. Dahil ang kalipay nga akong bation kung kauban ako siya. Pero lang ko mabatig sama na ini. Sukad nga ngawa na si Mama. Kalimutan ko na siguro ang pagpanimaw sa salbahis na kong amahan. Magbagong buhay na ko. Uban ako si Leah o magpalayo may nining lugar. Masa ron? Mga pulis kini! No, dili ko mapadakop. Sa akong sikretong agyanan. Musibat ko. Sa likod siya niyagi! Bugdan niyo! Kailangan makuha na to surino butang kilo! Dead or alive! Taas na kurat ka ng nasa unahan. Wala ko'y kalutsan. Huwag ka na yung kanagalan pa, Rino! Surrender na lang sa balaon! Kaya kundi, pakyun ka na mo!
Sugton ta ka, basta magbinutan ka na. Ibutang imong armas! Kung ipataas ang imong kamot! Musasi siya ninyo! Rino nga naman eh. Magdos na baya ko. May umabot na kitang anak, Lia. Oo, Rino. Apan nga no naman eh. Ay napagdakan ng pangutana. Hangyo lang ako. Kung mataw mo na ito, anak. Ayaw ko ipailan niya nga iyang amahan. Rino, mahimo pagod na. Ayaw na kong paghandong ako. Kung mahimo, kalimtin na lang ko ninyo. Wala ko'y kagawasang palya. Life sentence kaning akong kaso tungod sa kadaghanan sa akong kipamatay. Isip hired killer. Rino. Doon na pa ko'y kwarta. Doon na pa ko'y kwarta nga gitaguan sa akong bahay. Sa akong kwarto. Luyo sa aparador. Ukla ang plywood nga akong gituyo sa pagsapaw sa bungbaw. Dako to nga kantidad. Ug apil na adto ang bayad sa usa ka congressman nga akong napatay. Gamitan ninyo sa atong anak. Ug biya mo dinhi sa syudad. Ug kung mamatay ako, hipusa lang niya ang akong lawas. Rino. Rino. Laing adlaw na sad nako dinhi sa prisuhan. Nga ilang gibalhinan ako. Kumusta naman ka, Celia? Dako na gidron ang iyang tiyan. Muliwat ka na ako ang among anak. Mamatay na lang siguro ko nga dili ko makita ang akong anak. Ingon siya. Kay may Diyos. Diyos ko. Hain ka. Ngalong ipasagdan man kung di mong maabot ni Napita. Karoon na yun. Karoon na yun nagiginanan ko nila. Huwag sa among anak. Dili ko mukhaon. Dili ko matuhod ang pagkaon. Kisibot nila ipasabot. Suyo pa rin ang pinday. Bay, Hiner. Oh, bay. Kisibot na mong ipasabot. Kuhan, bay. Doon ka naman. Kuhan, bay. Ang nibibang ko ang drug lord din siyudad. Number 1 sa Stans Pedia. Dakpan. Ug anhir ba kuno idikten din niya ug banato. Mo ba? Aw. Sama na ko, bay. Oras na gid niya. Karon kung hapon, bay. Dadun siya din eh. Wa ko makailangan niya, bay. Sige, bay. Kay mapil pa kong prayer meeting. Oh, ana magyud na, bay. Basta mapriso na. Unsa to? Usba na? Usba nang gisulgan nimo? Abis yun. Juju ka to ako, abay rin, no? Anali, bay. Manihapon na ta. Di manihapon naman. Maurag yun ato din no? Kaon, lingkod, tog. Mo nang ubang piniriso bay, di ganahan mo gawa soy, kaya sakto mas papa. Sakto lang mo eh. Sige bay, tana.
Bay. Ay, kaya bakante. Oh, bay. Berin. Naan naman dahil si Mr. Gust in the Wind, oh. Sa Bisaya pa. Huro sa hangin. Ang big time nga drug lord kadarakpan ba? Mo ba? Hain ba na, Bainer? Kana nagkalusay mo gilo mo na. Siya. Salvajes. Dili ko masayop. May edad na to siya. Upang di ko malimot sa ahong dapit sa iyang mata. Buhi pa din siya. Berin, itutukan ko na mo mayo. Kailan ka na? Oh, ha? Oh, wa ba? Utupad ko niya ba? Ako siyang ilailahon. Kumusta ka na? Hayop. Oh. Kinsa ka? Nalimot ka na ako tungod kay dugay mo na akong wa makita. Hinumdumi ko pag-ayaw. Hayop. Ayaw kong nanlighayop kay wa ko makailan nimo. Salamat sa kay-gayunan nga nag-abot ang atong daan. O pangayo na lagtabang sa imong abyan nga si Satanas. Kay katapusan mo na lang kining panihapon. Kinsa ka? Wa ko makailan nimo. Ako ang imong anak! Gay mo kibiyan! O kipatay mo ang akong inahan! Rino? Anak? Ikaw? Ayaw kong ikaw kang anak! Tungkol kay gyabot ang atundan! Anak mapatay! Kung ikaw! Bay! Iinom ka! Iinom ka! Iinom ka! Napatay ko na ang akong aman! Nga mao'y nagkaigon! Nga may pilo ang akong kalag! Napatay ko na! Diyos ko! Patayin ka! Ganong napasagdan mo kami! Panginoon, heto ako. Sana'y kahabagan mo. Juan Kapitulo 2, versikulo 11. Apan ang nagdumot sa iyang isikataw, anaapas sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit, ug wala masayod kung asa siya paingon, kay gibutaan man siya sa kangitngit. Og dinhi magkasama natapos kini sugilanon, nga naguluhan, Diyos ko, hain ka. Kini ubos sa direksyon ni Alan Goliath Nacurla, ibuhatan og duwa sa radyo ni Teresa Tiro. Musika gipahaom ni Joel Bensi. Recording editor Randy Tayat. Soundman Pedro Pungase. O ganiya magkasama ang naghatag kinabuhi natong sugilanon. Sa papel ni Rino, Randy Padayaw Susong, Lina Teresa Surya, Gusting Ri Arellano, Kumpare Pedro Pungase, Lia Jennifer Dato Minyusa, SP Otto Samuel Velarde, Alduin Nacurda. Sa papel sa Hepe, Dino Eliseo. O sa papel ni Hiner, Alan Nacurda, inabagan ni Jomel Arizo. Sangan sa RMN Production Center, kining higala sa kahinan, Joel Binsi manamilit og manghinaot. Ganing panahon sa Semana Santa, atong hinuptukan og basulan ng atong mga kasalanan. Tatak, RMN. Alam kong nakikita mo katotohanan.